Sakay ka, miss? Ay, di ko eh. Ha? Di ko. Oh, hugaw kayo bago kong ligo. Resto pa kayo ko niya. Hugaw kayong motor, di ko eh. Para pagka di man ka mo sakay. Ano nga mo sakay ko na yung motor nga? Oh? Why, wa man na himasa. Usa man na. Oh, kay, limpyo kay ta, humot kay ta, pasakyan tag motor pastang lapuka. Sige kag wasing diri sige ulan kay. Oh, napay sa flap man guna na. Oh? Ay, alam na, sige kag pandiri ka balo ka sa atong lugar diri perting kuana. Alam nga pasakyan ko nimo na nga bago kong ligo, humot kay ko niya. Ay, di ko mo sakay. Ay, problema di ka mo sakay. Ay, magpasakay po ko. Lakaw na nga di man ko sakay na imong motor. Ano para man ka? Di ka mo sakay. Aw tanay mong kagaral og makasakay ka diri. Dati motor kayo. Nang motoran na nga. Pasang bulingita mura magway ligo-ligo ng motoran niya. Kasakyan ta nga. Umot kita bago ta naligo. 6.5 hours later. Oh. O pa ka kasakay? Wala pa kong motor. Oh, ni sakay pa kasako gani naabot na karon. Ano mo rin yung motor mo? Pasang ugawa? Sige, pamili tanang tag makasakay ka na imong trabaho. Tanang motor diri mga bulingit kay bukid man eh. Kaya social ka. Makasakay ko ano. Sakay ka dili. Dili lagi ko kay ugaw kay na yung motor. Mamukos magagdili mo sakay. Bala ka. Abot tiyag na kay masaking motor nga limpyo. Kung magsayag oras nimo, masahiro kita ako. Bitaw, no? May pag isakay ko ganiha, pag isakay ko ganiha, naabot na ko karon dito sa kong giadtuan. Wa gyud ay laing motor guro diri ba. Kaya nga oy. Abot na ta ko, hapit na mauga akong buko, pa jud ko kasakay. 5 minutes later. Oh, Ikaw na pud. nga naman sa'yo naman kung naturan mo agit maning dalan. Sige na lagi ikaw aning dalan diri. Ano kang naungning gamot ka Sige kamilyado ta? pag pud ani mong motor ka basta ugawa oy. Alam naman sa'yo Hugawan ko. pa na malagsak yan tag mga hugaw na. Wala naghugaw basta limpyo ang panginabuhi. Sakay ka din eh. Dili. Wala ka, di ka mo sakay. Saan? Di ka mo sakay. Diyog ko mo sakay. Bahala na ng motora dira. Magulat yugog na mo agi diri. Ah, di ko. Oh sige, tanawon to na imong kakwag makasakay ba ka? Ah, di lagi ko, di ko. Langan ra kag oras ka na. Ikaw, mabalik na lang siguro pug kuron wa pa ka napagyapon ka diri. Ah, di lagi ko masakay bati kay motor. Wala Go. kay. Wala ka diya. Two 2,000 years later. Hawa daw dias dalan daw. Ano ko dalan dito di ka mo sa pikas di ay. Banong agiana na mag-ana-ana dias dalan. Ano nga lang naman mo atang motor mangitang motor nga dili mo tan-aw dito. Bisan ta kung saan mo pangita na diha di ka bitag. Oh, di ba? Ano ka kung saan ang gatingo? Sinso mo'y daghan dire bay motor dire. Sakay ka dili kay hatod ti ka. Dili lagi ko. Papaabot ra lagi ko, nara lagi na mo abot. Kapag magagdili mo sakay. Wala kay. Kung lang taong kasel-selan. Oh, ka? Ay, basta saro na. Lat mangguro na. Wala. Kulang ra kangin di unlock. Wala ka diya. Asa namang motor? May tag mubalik to no kay mo sakay na lang siguro kung mubalik to. Kay wala na udto na kaayo. Mauga na ta ni diri pinaabot. Pabuto na nako to kay kung sakay na ko. Sakay na lang guro pa to na napadulog na. Oh! Ikaw na po! Wa ba ka kasakay kaluo? Wa ba ka kasakay? Kaya lang ko, wa ba ka kabalo? Nisakay pa ka ganina, naabot na karon kapila na ko nagbalik-balik sige ra kag kuan di ko kanang kaarte nimo. Kaya man yung motor dali nagabiyahe di ay. Wa ba ka kabalo nga ako ray gabiyahe aning barangaya? Ako po kaningon ganiha nga ikaw raman na isa diri
turno-turno aning motor nimo. Giingnan bitaw ka nga sakay na sa ako, adi po ka. Ug niingon pa day ka ganiha nga ikaw ra nagbiyahe diri ni sakay na ko ganiha ra. Sala na ko na, pasakyong ka, di ka. Pasakyan na lang ko ba kay wala na hapon na. Hapon na, unsa po, biyahiyon po na ako ron nga mugarahin ako. Sige na ba, Last pasakyan trip na na lang ko. ko. Dili na po ko mubiyahe. Sige na ba. Wala na ko. Sige na ba, yato na lang ko. Dili na lagi ko mubiyahe. Sige na, pasakyan lang ko ba. Dili lagi hawa ba, mugarahin ako ba? Pasakyan na lang ko ba, yato na lang ko ba. Taga naman, pakyaw na lang taga. Sige na ko. Pagpuyo, bi. Sige na ba. Di ba ka mo sakay sa kong motor kay hugaw kayo? Wa pa kaningon ganiha nga ikaw ra day isa diri. Sus. Sige na, pasakyan lang ko ba. Ay na ba, mugarahin ako, nabasukot akong asawa ron. Pasakyan lang ko ba, yato lang ko ba. Pakyaw taga 200. Sus, oras nating garahe, bahala ka diyan. Oh, pasakyan ko ba. Pagpuyo ba? Sige na ba, pasakyan ko ba. Sige na, buti yato lang ko. Pasakyon bitaw ka kaniya, di ka mo sakay. Abi man akong dagang motor, wa man kaningon day nga ikaw ra isa. Isa. Bisan taglapok na imong motor, bisakay na lang unta ko. Eh, maura man day ng motor diri sige, biyahe. Puyo eh. Sige na ba, huy. Garahe na lagi ko. Sige na ba. Awa di ba, kay mula kang mugarahe na lagi ko. Hoy! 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 What's up mga katanong, mag-shoutout sa shoutout dahil ni Shoutout tayo kay Adlawan Era, shoutout ni Maria Carrara. Ako shoutout tayo ko kang Moriel. Akong bebe, shoutout sa mo ha. Tapos amping always, I'm here to for you. Shoutout din ako akong pamilya diha sa Kinuslusan kay Mama Umbing ug kay Papa Marshall ug sa tanang pamilya nako di amping mo permi ug sa akong ugangan ug hilabi na sa akong special someone. Di, I love you. Ah! Then shoutout sa iyong mga kay Karen Yeah, no, masuko yeah. na po to din mo shoutout. Si Shane po, si Shane Shoutout kay dyan Karen. Then shoutout kay Mimi sa Qatar. So di lang kabuti nga apelyido para dili masipyat. Mimi hi. So shoutout din. Shoutout kay Sino na sa kanila? Shoutout kay Honey Tomas. So taga Kinuskusan ha? Kinuskusan ba? Bansalan Davao del Sur. Then shoutout po kang kang Alapo Laing from Santa Cruz, kay Joven Pili Adan from Santa Cruz, then kay John Mark de los Reyes. Shout out po diyan, and shout out kay Sherlyn Laborada ng Kapatagan, Ligo City. Shout out sa tanang supporter no, shout out, salamat kayo sa inyong suporta. Then ay mo kalimot sa pag-follow sa among Facebook page o pag-subscribe sa among YouTube channel. And for more video, i-click lang ninyo ang notification bell para updated mo sa mga video. So, kana lang daghang Salamat. salamat. We love you, D.